Maayong adlaw kaninyong tanan mga kaistorya. Mag-ila-ila sa taha. Ako di ay si LB. LB for short. Pero kung gusto mong for long, si Lolo B. Lolo Barako. Mali akong pangalan ha. Lolo Barako. Atong ni aking adlaw anha ko diha sa may bulwa, diha dapit sa may westbound terminal. Kay na ako'y tuyo diha, nangita ko og kana bitang napakanang mga utanon. Natingala ko mga kaistorya nga sa dihang pag-anha dako perting trapika mga mga kaistorya trapika yo kanang diha bitaw sa may City Mall dayon din nimo pagliko diha sa may BIR saus grabing ka traffic mga kung wala ko masayop bandang alas 9 kapin sa buntag agoy sa dihang pagtuyok diha dapit nakita nako ang hinungdan nganong na traffic kay ang kanadi ay mga trucks nga maoy kargahanan sa mga utan. Ang kana nga dalan gihimo man nilang parkinganan mga kaistorya. Di ba nakita ninyo diri sa video? Mo nagkaroon nga naglibog si Lolo Barako. Kini nga dalan dinhi sa may dapit BIR nganong gihimo maning dalan unsa man ni dalan ni para agianan og sakyanan or dalan ni para himuong parkinganan sa mga dagkong sakyanan unsa man gay purpose ani kay kung ang purpose ani agianan ni sa sakyanan nganong mas dako pa mag-espasyo or sa English pa mas dako pa mag-space ang mga dagkong truck nga mo'y nagparking dinhing dapita gamay raman in taon kaayo ang space para sa mga nagdagan na sakyanan kay kung kini nga dalan intended gid ni siya para himuong parkinganan sa mga dagkong sakyanan di dapat dili na ni paagian himuon na lang parking area kaysa kung paagian pa na ay sa putol lang ang mga driver o pasahero kay perting trapika pero kung kini nga dalan gihimo gini para agi-ag sakyanan dapat dili magparking ang mga dagkong sakyanan diha pwede siguro igora sila mudrap sa ilang mga produkto or unsa baka kadlawon kana mga buntag pa diyan na sila magdiskarga para pag-abot sa rush hour dili na maghuot ang traffic diya klaro haragon na ninyo diya be manawagan ta diya sa kwan be unsa may in charge ni RTA Roads and Traffic Administration sa magay eksaktuan ng dalan diya kanang dalan diya dapit sa may westbound terminal kanang diyang inigliko nimo sa may BIR unsa magina diya dalan na para parkinganan og mga sakyanan or dalan para agianan og sakyanan unsa mapagtarong mo kay naglibog na sa Lolo Barako sige magpaabot ko sa inyong tubag ug sa ato mga netizens pwede mong makasuwat sa inyong mga comments below kung unsay inyo pong panglantaw ani don't forget to follow this page or subscribe in our YouTube channel Mag-Istorya Ta Info Vlog sa mayong adlaw kaninyong tanan excuse me giobol na si Lolo Barako